Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 3 verse 23 hangtod sa 26. Roma kapitulo 3 bersikulo 23 hangtod sa 26. Ang giingon dinhi: Sanglit ang tanan nakasala ug wala makakab-ot sa kahimayaan sa Dios. Sila karon libre nga giisip nga hingpit sa iyang grasya, isip gasa pinaagi sa paglukat nga anaa kang Kristo Jesus, nga maoy gihalad sa Dios, isip halad nga nagpalong sa kapungot, pinaagi sa iyang dugo nga epektibo pinaagi sa pagtuo. Kini iyang gibuhat aron mapakita ang pagkamatarong sa Dios, tungod kay sa iyang balaan nga pagpailob, iyang gipalabay ang mga kasalanan nga nahimo sa nangagi, aron mapamatud-an sa panahon nga kamulong nga siya matarong ug aron siya mahimong hingpit ug tig-isip nga hingpit sa tawo nga adunay pagtuo kang Jesus. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa verse 23, mga kaigsuunan, gilarawan ni Apostle Paul ang problema sa tanang mga katawhan. Ang giingon dinhi: sanglit ang tanan nakasala ug wala makakab-ot sa kahimayaan sa Dios. Ang buti pasabot niini, ang matag usa kanato nagbarog nga guilty ug hinukman atubangan sa Dios. Ang matag usa kanato makadawat sa hingpit nga hustisya sa Dios. Ang matag usa kanato takos nga sentensyahan sa walay katapusan nga silot ug wala gayoy bisag usa kanato nga takos nga makadawat og pardon or kapasayloan. Apan ang good news, mga kaigsuunan, nag-provide ang Ginoo og pamaagi aron kita mapasaylo nga dili maligsan ang iyang hustisya. Nag-provide ang Ginoo og forgiveness, righteousness sa laing tawo, ug wala nay lain natong giabot ipasabot ni ana kundi ang righteousness, ang pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Nag-provide ang Ginoo og pamaagi aron kita makaambit sa iyang pagkamatarong bulag sa balaod. Mo kini giingon sa Romans chapter 3 verse 21. Apan karon gipadayag ang pagkamatarong nga gasa gikan sa Dios nga bulag sa kasuguan. Nagprovide usab ang Ginoo og pamaagi aron ma-reconcile kita kaniya, mapasiguli pinaagi sa iyang anak nga si Hesukristo. Ug daghan kayong mga butang nga na-accomplish, natuman sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross. Ug gipasabot kini kanato pinaagi sa nagkalain-laing mga terminology, nagkalain-laing mga pulong. Ug kung atong tun-an ang Biblia, ang doctrine of salvation, adunay upat ka pulong nga nag-una nga gipadayag sa Bible nga kinahanglan natong masabtan aron mahimong establish ang atong pagtulunan o ang atong pagsabot mahitungod sa kaluwasan. Unsa man kini nga upat nga mga pulong: justification, redemption, propitiation, and atonement. So mga bugat nga pulong, upat, dili kayo familiar, pero kinahanglan nato nga masabtan ang kahulugan niining upat ka mga pulong sa atong pamalandong karon. Ug daghang mga Bible translations nga giusab nila ang pag-translate, ilabi na sa word nga propitiation sa verse 25. Propitiation, nagpalong sa kapungot sa Dios. So daghang mga Bible translations nga gilikayan nila kana nga pulong, gumikan kay dili nila ma-imagine nga ang Dios dunay kapungot. But that is an injustice and unfaithful translation. So kinahanglan nga atong masabtan kining gitawag og propitiation nga nakabutang sa verse 25. Example lang kana. So imbis nga atong likay-likayan kana nga pulong, mga kaigsunan, kinahanglan nga ato kanang tun-an aron atong masabtan ang paglaom nga gihatag kanato pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So obviously adunay upat ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, justification. Ikaduha, redemption or pagtubos. Ikatulo, propitiation. Ug ikaupat, atonement. Hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpamalandong niining taknaa, mangayo una kita sa iyang tabang. Let's pray. O dear Heavenly Father, we are now about
to meditate on the 4 big words concerning our salvation. Hinaut nga andam mo nimo ang kasing-kasing uhuna-huna sa matag usa nga masabtan gayud kining upat ka mga pulong nga gipadayag sa Biblia aron ma-establish ang among pagsabot mahitungod sa libre nga gasa sa kaluwasan nga imong gihatag sa tanang magtotoo. Tabangi ang imong sulugoon sa pagpasabot ni ining taknaa. In Jesus' name we pray. Amen. Mudangat na kita sa unang punto, justification. Unsa man kining justification? Verse 24, sila karon libre nga giisip nga hingpit pinaagi sa iyang grasya. Kining giisip nga hingpit, buti pasabot, giisip nga walay sala, giisip nga perfect, giisip nga innocent. Mo kini but pasabot sa justification. Gipakawalay sala. Makasasala kita, pero pinaagi sa grasya sa Dios ang tanang magtotoo, giisip nga walay sala, justified. Kining justification, usa kini sa pinakaimportante gayud nga pulong sa tibuok kasulatan. Gibutang gayud sa Ginoo kini kanato over and over sa daghan kaayong mga bahin sa daang tugon ug sa bag-ong tugon aron ato kining masabtan mga kaigsuonan. Ug usa sa pinaka-major nga tema ni Paul sa Book of Romans mao ang justification. Daghan kaayong bahin niini nga sulat ni Pablo, makita nato ang pulong nga justification or pag-isip nga hingpit or pag-isip nga matarong. Gibalik-balik gayud og tudlo sa Ginoo kanato kini diha sa iyang pulong, pero daghan gihapong galibog niini. Daghan gihapong wala makasabot. Unsa man kining justification? Kining justification mga kaigsuonan, ang magtotoo giisip nga matarong atubangan sa Dios, dili gumikan kay matarong sila, kundili gumikan sa pagkamatarong ni Kristo nga gisulob sa tanang mga magtotoo. Ang pagkamatarong ni Kristo giisip nga pagkamatarong sa mga mituo ug misalig kaniya nga adunay paghinulsol sa kasalanan. Ang atong Ginoo nagpakatawo niining kalibutana. He was born as a man. Yes, 100% God, pero nahimo siyang 100% man. Ug ang giingon sa Bible, gipakatawo si Kristo niining kalibutana ilalom sa balaod. Kita usab, ilalom kita sa dikta sa balaod, sa mando sa balaod, ug ilalom usab kita sa pagkondenar sa balaod. Si Kristo gipakatawo niining kalibutana ilalom sa mando sa balaod ug ilalom sa pagkondenar sa balaod. Mga kaigsuonan, dili gumikan kay si Kristo makasasala, kundili ang sala sa mga katawhan sa Dios gibutang ngadto kang Kristo aron ang iyang pagkamatarong pagaisipon nga atong pagkamatarong. Galatians chapter 4 verse 4 to 5 ang giingon dinhi, apan sa dihang miabot ang hingpit nga panahon, gisugo sa Dios ang iyang anak nga gipanganak sa usa ka babayi ug gianak ilalom sa kasuguan, aron lukaton ang mga nahailalom sa kasuguan, aron madawat nato ang pagsagop isip mga anak. Si Jesus usab niadtong gipakatawo siya niining kalibutana, niadtong nagministeryo na siya, gitintal siya sa tanang pamaagi nga kita gitintal usab, pero ang Dios wala gayod nahulog sa kasalanan. Si Kristo wala nahulog sa kasalanan. Iyang gi-maintenar, nagpabilin ang iyang pagkabalaan. Nagpadayon siya sa iyang perfect nga pagkabalaan. Ug niadtong si Kristo nagbitay didto sa cross, gilansang didto sa cross ug nagpasan sa tanan natong mga sala. Ang iyang perfect nga pagkamatarong gi-impute or gisulob nga ri kanato or giisip nga pagkamatarong sa tanang mga magtotoo. Mo kini gitawag nga imputed righteousness. Accounting terminology kini mga kaigsuonan. Accounting, kining pagkamatarong ni Kristo giihap ingon nga atong pagkamatarong. Ug unsa may nahitabo sa atong sala,
giihap ingon nga sala ni Kristo. Busa siya ang nagantos didto sa cross sa Kalbaryo. So adunay pagbansili, adunay pagbaylo, mga kaigsunan. There was a great exchange. Gidescribe usab kining imputed righteousness in legal term. Ang tawag niini, mga kaigsunan, forensic justification. Imbis nga kita mo'y silutan, si Kristo mo'y midawat sa silot, ug ang innocence ni Kristo, ang iyang pagkamatarong, giisip legally. Ingon nga pagkamatarong sa tanan nga mga mutuo ug musalig kaniya. Ang Dios isip matarong nga maghuhukom. Naghukom kanato, gumikan kay gisupak nato ang balaod sa Dios. In fact, ang iyang tunglo ug kapungot aniya kanato, Romans chapter 1 verse 18. Ang giingon dinhi, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga tawo. Romans chapter 3 verse 19 ang giingon dinhi, karon nasayra nato nga unsa man ang gisulti sa kasuguan. Gisulti kadto ngadto sa mga nahiilalom sa kasuguan aron mahilom ang matag baba ug ang tibuok kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. So you see, wala gayoy exempted, mga kaigsuunan. Ang balaod mo gibuklat ug napamatud-an kita nga guilty batok sa balaod sa Dios. Now, gi-justify kita sa Ginoo dili pinasikad sa atong pagkamatarong, kundili pagkamatarong sa lain, pagkamatarong ni Kristo, ang gisulob nga ri kanato in a legal sense. Girecord ang pagkamatarong ni Kristo sa atong listahan, mga kaigsuunan. Gumikan kay makasasala kita, dili nato mapapas ang atong guilt, gipapas kini pinaagi sa dugo ni Kristo ug ang pagkamatarong ni Kristo giihap alang kanato. Mao nga ang atong justification ato kining nadawat, dili pinasikad sa atong obedience, dili pinasikad sa atong pagsunod sa balaod. Gihimo kining tataw ni Apostle Paul sa Galatians chapter 2 verse 16. Ang giingon dinhi, mga kaigsunan, Galatians chapter 2 verse 16. Ug nasayra nato nga ang tawo dili pagaisipong hingpit pinaagi sa mga buhat sa balaod, kundili pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Ug kita nagatuo kang Kristo Jesus aron pagaisipong hingpit pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ug dili pinaagi sa mga buhat sa kasuguan, tungod kay pinaagi sa mga buhat sa kasuguan, dili pagaisipong hingpit si bisan kinsang unod. So, nahimo kitang hingpit, dili pinasikad sa kasuguan, kundili pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sanglit, naluwas kita, dili gumikan sa atong righteousness, dili gumikan sa atong binuhatan, kundili pinaagi sa gibuhat ni Kristo. Then, ang kahimayaan, ang pagdayig, anaa lamang gayod sa Dios. Dili kita takos nga pagadaygon, ang tanang dungog ug himaya anaa lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Wala gayo hinungdan, mga kaigsunan, nga kita manghinambog gumikan kay ang atong kaluwasan gikan lamang gayod sa kamot sa atong buhi nga Dios. Ug kini nga justification, mga kaigsunan, kining pag-isip nga matarong or inosente kita, ato kining madawat pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Romans chapter 3 verse 22, ang giingon dinhi, ang pagkamatarong nga gasa sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo ngadto sa tanang nagatuo, tungod kay walay kalainan. But pasabot, walay kalainan sa mga Hudiyo ug mga Hintil, makadawat kita sa gasa sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. So, dili ang pagtuo mao ang nagluwas kanato, ang pagtuo maura kana ang tulay nga mikabot sa grasya sa Ginoo aron ato kining madawat. Mo kana ang papel sa pagtuo. We are not saved by our faith, but it is the faith that clings to the grace of God. Ang faith mo kini ang mikabot sa grasya sa Ginoo aron ato kining nadawat.
So bisan pa og wala pa nato makita ang hingpit nga pagkamatarong sa atong kinabuhi, gumikan kay makasasala man gihapon kita, nakabuhat gihapon kita og sala, nakasala gihapon kita sa matag adlaw, pero pinaagi sa pagtuo nakita nato nga kita matarong atubangan sa Dios, gumikan kay ang pagkamatarong ni Kristo gisulob ngari kanato. So kinahanglan gayud nga musalig lamang kita sa kinabuhi ni Kristo ug sa iyang kamatayon. Sa iyang kinabuhi, gumikan kay gisunod niya ang balaod sa Ginoo sa kinatibuk-an gayod, ug sa iyang kamatayon gumikan kay gihalad siya didto sa cross sa Kalbaryo, isip hingpit nga halad aron mapapas ang atong sala. Aron matabunan ang atong sala. So, while we are justified by faith, gipakamatarong kita pinaagi sa pagtuo, dili nato kinahanglan nga i-conclude nga ang atong pagtuo mao ang nagluwas kanato, kundili ang pagtuo sa gibuhat ni Kristo. It is the work of Christ that justifies us. In other words, ang pagtuo dili kini buhat. We are not saved by our action. We are saved by the grace of God alone. Mao kini gihimong tataw sa Ephesians chapter 2 verse 8, ang giingon dinhi mga kaigsuunan, tungod kay pinaagi sa grasya na luwas kamo, pinaagi sa pagtuo. O kini dili gikan sa inyong kaugalingon, kini gasa sa Dios. So pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang pagkamatarong gi-impute ngari kanato, imputed righteousness, or gisulob ngari kanato, or giisip nga atong pagkamatarong. Ang justification, that is a one-time legal act of God. Trabaho kini sa Dios. Iyang gideclare ang mga makasasala nga matarong pinasikad sa perfect righteousness sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kini proseso nga gi-renew kita, gibag-o, gihimong balaan. This is not a process, but this is a one-time declaration, once and for all time declaration nga ang imong guilt, kung ikaw magtotoo, ang imong guilt gitangtang. The moment nga ikaw mituo sa atong Ginoong Hesukristo, once and for all, ang imong record giisip nga limpyo, gumikan sa pagkamatarong ni Kristo. Ang imong guilt natangtang. Wala kini nakaapektar sa kondisyon nato, gumikan kay nasayod kita nga makaguol gayod, makasala gihapon kita sa matag higayon, sa matag adlaw. No. This is a declaration. Despite our existing sin, despite our remaining sin, because of our faith in the Lord Jesus Christ, the sinner is legally declared righteous in the sight of God, pinaagi sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. So ang justification, mao kini ang naghatag og pardon sa tanan natong mga sala, past, present, and future sins. Ang justification, kausa lamang kana mahitabo ug dili na kana mautro pa. It is a one-time declaration the moment nga ikaw mituo sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Ang sanctification, mao kini ang nagpadayon nga ginabag-o kita sa Ginoo practically and actually sa matag adlaw. Sanctification is another topic, but we are not talking about sanctification. We are talking about justification. Legally speaking, giisip nga matarong ang mga magtutuo at tubangan sa Dios. So mao katoy una nga big word nga kinahanglan natong masabtan, justification. Ikaduha, redemption or pagtubos. Ang giingon dinhi sa verse 24 sa atong teksto mga kaigsunan, sila karon libre nga giisip nga hingpit sa iyang grasya, isip gasa pinaagi sa paglukat or pagtubos, redemption, nga anaa kang Kristo Jesus. Ang redemption mga kaigsunan or paglukat or pagtubos, ang buot ipasabot niini rescue. Gi-rescue kita, gitubos kita. Ang redemption nag-imply kini nga ginapos kita kaniadto.
ginapos kita, nakidnap kita mga kaigsuunan. So ang redemption mao kini ang ransom, mao kini ang paglukat. Ug gipasabot kini ni Kristo sa Matthew chapter 20 verse 28. Ang giingon dinhi, kung sa unsang paagi nga ang anak sa tawo mianhi, dili aron alagaran, kun dili aron moalagad ug aron ihatag ang iyang kinabuhi nga panlukat sa daghan. So redemption, panlukat. Gilukat kita sa Ginoong Hesukristo. Gilukat niya, gipalit niya ang atong deliverance, ang atong kaluwasan, ang atong ransom, pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Mo kini gipasabot ni Pablo sa Acts chapter 20 verse 28. Ang giingon dinhi, at timanan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok panon, alang kanila gibutang kamo sa balaang espiritu ingon nga tigdumala, aron at timanon ninyo ang iglesia sa Dios nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. So you see, gipalit ni Kristo ang iyang iglesia sa iyang kaugalingong dugo or gilukat. Hebrews chapter 9 verse 12. Ug dili usab pinaagi sa dugo sa mga kanding ug mga turo, kundili pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Siya misulod sa makausa hangtod sa kahangturan, sa balaang dapit, ug sa ingon gisiguro ang walay katapusang paglukat. Si Kristo ang atong manunubos, bantugan nga manunubos, nga mipalit sa atong kaluwasan pinaagi sa iyang hamili nga dugo. 1 Peter chapter 1 verse 18 ang giingon dinhi, nasayran ninyo nga kamo gilukat gikan sa inyong walay hinungdan nga pamaagi sa pagkinabuhi nga gipanunod ninyo sa inyong mga katigwangan, dili sa mga butang nga madunot sama sa pilak o bulawan, kundili sa bililhon nga dugo ni Kristo, sama sa dugo sa nati nga karnero nga walay ikasaway ug walay hugaw. Karon ang pangutana, asa man tagikan gilukat? Asa man tagikan giluwas? Well, pinakauna, giluwas kita sa Ginoo gikan sa paghukom sa balaod. Giluwas kita gikan sa dikta sa balaod. We have been delivered from the requirement. Ug unsa man ang requirement sa balaod? 100% obedience. Gigapos kita, gumikan kay dili kita makarender sa 100% obedience. Mao kini ang gidikta sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan matuman nato ang balaod 100%. Problema kaayo kini. So nagpabilin kitang hinukman, gumikan kay dili perfect ang atong pagsunod sa balaod. Romans 3:20. Mao nga pinaagi sa buhat sa balaod, walay tawo nga mahimong hingpit sa iyang atubangan. So mga kaigsuunan, kinahanglan kitang malukat gikan sa paghukom sa balaod. Wala gayoy nakatuman sa balaod perfectly. Sukad ni adtong nahulog si Adan sa sala, ug kita nga mga kaliwat atong napanunod ang iyang sala ug ang kasing-kasing nga makasasala. And this does not and cannot mean nga kung gilukat kita sa Ginoo gikan sa balaod nga isip Kristohanon gawas no na kita nga musupak sa balaod. No, dili ka na mao ang meaning. Gumikan kay ang balaod mao ang standard sa atong pagkinabuhi, ingon nga balaan. But it means nga kung kaluwasan ang pagahisgutan, gilukat kita sa Ginoo gikan sa condemnation of the law. Gitangtang ang guilt pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Gilukat kita gikan sa silot sa balaod. Ug unsa man ang silot sa balaod, diin kita nakasala. Ang giingon sa Romans 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. And this is talking about eternal death in the lake of fire. Gilukat kita sa Ginoo gikan niini nga tunglo pinaagi sa paghimo niyang tinunglo alang kanato. Gitunglo kita gumikan sa atong guilt, batok sa balaod. But Jesus Christ rescued us. He became a curse for us. Siya ang nahimong tinunglo. Mo kini gipasabot ni Pablo sa Galatians 3:13. Ang giingon dinhi, gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa kasuguan,
niadtong siya ang nahimong tinunglo alang kanato. Tungod kay nahasulat, tinunglo ang matag tawo nga gibitay sa punuan sa kahoy. Mao nga si Kristo niadtong gabitay siya dito sa cross, siya ang nahimong tinunglo. Diha kang Kristo, dili na kita guilty atubangan sa Ginoo. Gumikan kay gi-rescue na kita sa Ginoo, gikan sa tunglo sa balaod. Unsa pa? Gitubos kita, giluwas kita gikan sa gahom sa sala. Ang pabor nato atong nadawat gikan sa Dios o gumikan sa gibuhat ni Kristo, wala lang kay napasaylo kita kundili gihatagan kita og bag-ong kasing-kasing. Kasing-kasing nga nahigugma na karon sa Dios. Gihatag sa Ginoo ang iyang kaugalingon aron iya kitang pagaputlion, aron mahimo kitang balaan sa iyang atubangan. Titus chapter 2 verse 14 ang giingon dinhi. Siya ang naghatag sa iyang kaugalingon alang kanato, aron kita malukat niya sa tanang mga dautan ug mahinluan alang sa iyang kaugalingon ang lungsod nga gipanag-iya niya nga mainiton alang sa mga maayong buhat. So kita nahimong gawas nun gikan sa pagkaulipon sa sala. Dili na kita mga ulipon pa sa sala, kundili ulipon na kita sa pagkamatarong. Romans chapter 6 verse 18 ang giingon dinhi, ug pagkahuman nga mapahiling kawas kamo sa kasalanan, nahimong mga ulipon kamo sa pagbuhat ug matarong. Praise God. Unsa pa? Giluwas kita sa Ginoo, gitubos kita gikan sa gahom ni Satanas. Si Satanas mao ang prinsipe ug Dios ni ining kalibutana. Ang iyang gingharian sa kangitngit ug ang tanang mga tawo sakop sa gingharian sa kangitngit. Ulipon sa kangitngit mo kini gipasabot sa 2 Timothy chapter 2 verse 26. Ug mahigmata sila ug makagawas gikan sa gapo sa yawa nga mibihag kanila aron buhaton ang iyang kabubuton. Pero gumikan sa gibuhat ni Kristo, gitubos kita, si Satanas wala nay dominion. Bato kanato. Dili na kita ulipon pa ni Satanas. So muka to ang ikaduha nga big word. Ang una, justification. Giisip kita nga matarong atubangan sa Ginoo. Ikaduha, redemption. Gitubos kita gikan sa tunglo sa balaod, gikan sa kondemnasyon sa balaod, gikan sa gahom sa yawa, gikan sa pagkaulipon sa sala. Ikatulo nga big word nga akong gi-mention kaganina sa introduction, kining propitiation. Unsa man kining propitiation na nakasulat kini sa verse 25. Ang giingon dinhi nga maoy gihalad sa Dios isip halad nga nagpalong sa kapungot. Propitiation, nagpalong sa kapungot, pinaagi sa iyang dugo nga epektibo pinaagi sa pagtuo. So what is propitiation? Ang propitiation mao kini ang pagtagbaw sa kapungot sa Dios or pagpalong sa iyang kapungot ug tunglo, pinaagi sa pagtabon sa atong mga sala, pinaagi sa sacrifice ni Kristo sa iyang dugo, substitutionary sacrifice kadto, kapuli nga sacrifice. Ug gumikan kay gitabunan ni Kristo ang atong sala, kita gidawat na karon sa Dios. Gumikan kay ang tunglo sa Dios wala na ngari kanato, napulihan na og kahimuot, napulihan na og kalipay. So kinahanglan natong masabtan nga ang sala nakapasilaob kana sa kapungot sa Dios. Adunay tunglo ang Dios gumikan sa sala. Romans 1:18 ang giingon dinhi, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga tawo. So adunay tunglo ug kapungot ang Dios. God is angry over sin. Ug dili lang ang sala ang gidumtan sa Ginoo, ang makasasala usab. Mao gani nga ang impyerno mo kana ang ultimate nga pagpadayag sa kapungot sa Ginoo, sa kaaligot-got niya batok sa sala.
And kung atong i-describe ang Ginoo ingon nga adunay kasuko ug kaaligot-got sa mga makasasala, dili kini madawat sa mga tawo karon. They find it so hard to accept. Pero mo kini nakasulat sa Biblia. Ug didto sa cross sa Kalbaryo, si Jesus nahimong sala alang kanato. Mao gani nga siya mo'y gikonsume. Siya mo'y gipahimungtan sa tunglo ug kapungot sa Dios. Ang kamatayon ni Kristo mao ang nagpalong sa kapungot sa Dios. Propitiation. Mao ang nagtagbaw sa kaaligot-got sa Dios sa iyang tunglo batok sa makasasala ug batok sa sala. Ang propitiation gikan kini sa Griego nga pulong nga ang bot ipasabot gipalong ang kasuko. Romans chapter 3 verse 25 once again. Ang giingon dinhi, siya ang gihalad sa Dios isip halad nga nagpalong sa iyang tunglo pinaagi sa iyang dugo nga epektibo pinaagi sa pagtuo. Kini iyang gibuhat aron mapakita ang pagkamatarong sa Dios tungod kay sa iyang balaan nga pagpailob. Gipalabay niya ang mga kasalanan nga nabuhat sa nangagi. Ug samtang si Kristo nagbitay dito sa cross, ug giula niya ang iyang dugo, ang tunglo sa Dios napalong. Ang tunglo sa Dios napalong batok sa makasasala, pero ang tunglo sa Dios gibubo ngadto kang Hesus. Niadtong gabitay siya dito sa cross ug giula niya ang iyang dugo. Ang atong sala gipasa ni Kristo, gibalhin ngadto kang Kristo, ug ang atong sala nakapasilaob sa tunglo ug kapungot sa Dios, mao nga iya kining gibubo ngadto kang Kristo. God poured out His wrath upon Christ. Ug samtang gibubo sa Ginoo ang iyang tunglo ug kapungot ngadto kang Kristo, natangtang na kinigikan kanato. Ang kamatayon ni Kristo mao ang propitiation. It was an appeasement or satisfaction of God's perfect justice. Ang kasuko sa Dios natangtang nagikan kanato pinaagi sa substitutionary atonement of Jesus Christ. Ug mo kini ang ikaupat nga big word nga kinahanglan natong masabtan, atonement. Kini nga word, mga kaigsunan, wala kini sa atong teksto, pero makaplagan kini nato sa daghan kayong bahin sa kasulatan. Gi-imply kini sa atong teksto. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 25, nga maoy gihalad sa Dios isip halad nga nagpalong sa kapungot pinaagi sa iyang dugo nga epektibo pinaagi sa pagtuo. Kini iyang gibuhat aron mapakita ang pagkamatarong sa Dios tungod kay sa iyang balaan nga pagpailob. Iyang gipalabay ang mga kasalanan nga nahimo sa nangagi. So kini nga word, kining atonement, Old Testament word kini. Ug makaplagan kini sa New Testament sa Romans 5:11. Ang giingon dinhi, ug dili lamang kana kundili nagmaya usab kita sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga pinaagi kaniya naangko nato karon ang pakiguli. Ang kining atonement mo ni gitranslate as reconciliation, pakiguli. Ang word nga atonement nagdala kini sa idea sa reconciliation. Mao gani nga gipasabot kini sa daghang magwawali ingon nga at one meant na reconcile na kita, nahiusa na kita sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong children's ang atong catechism, mga kaigsunan, question number 48, wala pa na nato ma-discuss. Ang giingon dinhi, what is meant by atonement? Unsa may pasabot niining atonement? Ang tubag, Christ's satisfying divine justice by His sufferings and death in the place of sinners. Gitagbaw kuno ni Kristo ang hustisya sa Ginoo isip kapuli sa mga makasasala pinaagi sa iyang pag-antos ug pinaagi sa iyang kamatayon. Our sin has caused a great division between God and man. Nabulag kita sa Ginoo gumikan sa atong sala. Ug ang atonement
nga pinaagi sa dugo nga giula ni Kristo mao ang nagreconcile, mao ang nagpasiguli. Kung walay pag-aga sa Ginoo sa dugo, walay reconciliation, walay forgiveness. Ang giingon sa Hebrews 9:22, sa tinuod lang ilalom sa kasuguan, halos tanang mga butang gihinluan sa dugo, ug kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa mga kasalaanan. Gidemonstrate kini sa mga halad sa daang tugon. Ang purpose sa Old Testament sacrifices aron mapakita ang atonement. Tungod kay nagtudlo kadto sa atonement sa atong Ginoong Hesukristo nga umaabot. Ang hayop sa Old Testament gihalad sa pari didto sa altar. Ug kinahanglan nga tarong kadto nga hayop, walay depekto, walay daot mga kaigsuunan. It had to be perfect animal nga wala gayoy mga samad, walay mga piang, kinahanglang perfect. Ug ang pari iyang gipandong ang iyang kamot sa ulo sa hayop nga gihalad, nag-symbolize kadto nga ang sala sa katawahan gibalhin ngadto sa hayop, ug ang hayop mao ang gipatay. Ang hayop mao ang gihalad isip sacrifice. Ug mao kadto ang nahitabo kang Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Giula ni Kristo ang iyang dugo as a sacrifice of atonement nga nagtagbaw sa hustisya sa Dios, and thereby gipasiguli niya kita ngadto sa Amahan. Ang perfect nga sacrifice ni Kristo mao ang nag-accomplish, nagtuman sa atonement. And daghan pa kayong uban nga mga punto mahitungod sa atonement, no? It was a particular atonement. Ang gi-atone sa Ginoo ang mga iyang gipili gikan pa sa sinugdanan. Kay kung gibayran sa Ginoo ang sala sa tanang mga katawhan, wala exception sa tibuok kalibutan, tanan unta maluwas. So, kung gibayran sa Ginoo ang tanang katawhan, sa tanang tawo walay exception, unya dili tanan maluwas, so palpak di ang dugo ni Kristo. Ang dugo ni Kristo target. Ang tanang hinungdan sa dugo ni Kristo maluwas gayod. So, nagtudlo kita nga kini nga atonement nga gihatag ni Kristo pinaagi sa iyang dugo, it is an atonement of a particular people, those whom He has chosen even before the foundation of the world. O kini nga atonement, penal substitutionary atonement. Si Kristo mao ang substitute. Siya mao ang gisilutan. It was because of our sin nga si Kristo namatay didto sa cross sa Kalbaryo. He suffered our punishment. Unsa pa? Kadto nga atonement gamhanan gayud kayo. Gikalipay kadto sa Dios ug sufisyente na kadto aron maluwas ang mga makasasala nga iyang gipili nga maoy maghinulsol og mutuo kaniya. Ug kadto nga atonement, perfect atonement, gisecure ni adto ang atong kaluwasan. It accomplished the work of God of redeeming His people. So as a review mga kaigsunan, ang kamatayon ni Kristo mao ang nag-accomplish, mao ang nagtuman sa atong justification. Giisip kita nga matarong, ang perfect nga pagkamatarong ni Kristo gisulob ngari kanato, girecord alang kanato. Ang kamatayon usab ni Kristo mao ang nagtuman sa katubusan, pagtubos, redemption. Giluwas kita gikan sa pagkaulipon sa sala, gikan sa tunglo sa balaod, o gikan sa pagkaulipon sa yawa. Gilukat kita ni Kristo pinaagi sa iyang dugo. 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Tungod kay gipalit kamo sa usa ka kantidad, mao nga himayaan ninyo sa inyong lawas ang Dios. Ug ang kamatayon ni Kristo mao katoy nag-accomplish sa propitiation. Napalong ang kaaligot-got sa Dios. Ang iyang tunglo, it appeased God's wrath upon sinners. Ug ang kamatayon ni Kristo mao ang nag-accomplish atonement. Ang hustisya sa Ginoo natagbaw pinaagi sa sakripisyo sa dugo ni Kristo. And as a result, na pasiguli kita ngadto sa Dios, na reconciled kita.
Mao nga ang atong kaluwasan kahibulungan gayod kaayo sa nga tanan. Kung atong masabtan gayod nga si Kristo mao ang nag-iskrima, si Kristo gayod ang nagbuhat alang sa atong kaluwasan, unsa man ang response sa atong kasing-kasing, we will really shout, Hallelujah! What a Savior! Tako siya alang sa atong gugma, tako siya alang sa atong pagsimba, tako siya nga pahinungdan sa atong kinabuhi. Mao nga ang tinuod nga luwas, dili na sapayan pang pugson nga mga lagad sa Dios. Ang tinuod nga luwas, dili na sapayan pang pugson nga musimba. Mao na kana ang gaawas-awas sa iyang kasing-kasing, kay nasabtan niya nga ang kaluwasan libre nga gihatag sa Ginoo kaniya, ingon nga gasa. Higala na dawat na ba nimo kini? Kung ikaw ulipon pa sa sala karon, kung ikaw gasalig pa sa imong pagkabuutan aron ikaw pagadawaton sa Ginoo, kung ikaw wala pagayod mabayri ang imong sala, dili ka paluwas. Kinahanglan nga maghinulsol ka sa imong sala. Ang kuna nga ikaw makasasala ug dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, apan duol kang Kristo. Gumikan kay si Kristo mao ang bugtong Dios ug manluluwas. Pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, iyang gisikyor ang kaluwasan sa tanan niyang mga katawhan. Higala kung muduol ka kang Kristo, dili kaniya balibaran. Ikaw pagaisipon nga hingpit, pagaisipon nga matarong, hatagan og bag-ong kasing-kasing. Gumikan kay si Kristo ang manluluwas ug ang iyang kaluwasan nga gihatag nga libre, kaluwasan hangtod sa kahangturan. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo nining taknaa. 4 big words that describe our salvation: justification, redemption, propitiation, and atonement. Hinaot nga midulot kini sa tanang mga nakapamati nining taknaa. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.